Dili lang ang mga senior citizens ang makadawat silang financial assistance karong buwana, kundi apil usab ang dulan sa 2,000 ka mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan sa dakbayan sa Talisay. Makadawat usab sila sa ilang financial assistance. Si Chona Carion sa exclusive report. 12,000 pesos matag tuig ang madawat sa usa ka magtutudlo sa public school sa Talisay City. Karong buwana, madawat na nila ang 3,000 pesos nga financial assistance alang sa first quarter. Kini mo'y gipahibaw ni Dr. Arden Munisit, Division Superintendent sa Talisay City Division. Gisultihan usab siya ni Mayor Eduardo Gullias kabahin niini atol sa ilang school board meeting. Cash assistance for January, February, and March will be released by the city government by 3rd week of March. Una ang dakbayan sa Talisay nga naghatag og financial assistance sa mga public school teachers dinhi sa Sugbo. Gikalipay kini sa mga magtutudlo nga madawat kini nila sa dili pa ang graduation ceremony. Dako kay katabang namo sa mga teachers bisan tuod og ganang gamay ra na pero para namo dako na na. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.